Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Oroqueta City, Misamis Occidental, mayong adlaw. Ilabi na katong padayon nga nagsunod ug naglantaw sa Oroqueta Community Channel. Ako si Joanne sa Rigumbad Basuda alang sa Community Update. Sa atong headlines. Libre ang Oroqueta City sa ASF. Padayon nga gihugtan sa LGU ang tanang borders aron dili masudlan sa baboy nga adunay ASF. Matud pa kini ni Dr. Botalid, ang City Veterinarian. Mga nanag-iyaw baruto naghupot sa kagamitan sa pagpanagat nga wala na rehistro o wala nagsunod sa color coding sa Oroqueta, dakpo na. Matud pa ni Piula, ang City Agriculturist. Pag-blessing sa rescue vehicle sa Barangay Tulyok, nagmalampuson. Kapitana Melchura Sarial, nagpasalamat kang Mayor Acosta ug ni Governor Waminal sa suporta. PBSP ug ang Oroqueta City Health naghatag sa libreng chest x-ray sa Dakbayan. City Tourism Council Chairwoman Naneth Acosta nakigtagbo sa tanang working committee sa nagalain-laing event para sa kapistahan ni Santo Rosario. Ug karon sa itong detalye, libre ang Oroqueta City sa ASF. Padayon nga gihugtan sa LGU ang tanang borders aron dili masudlan sa baboy nga adunay ASF. Matud pa kini ni Dr. Botalid, ang City Veterinarian. Aniya ang kumpletong detalye. Nagsugod na ang kabalaka sa mga hog growers sa Dakbayan sa Oroqueta. Human nahibaluan nga anaa-anay kaso sa African Swine Fever kun ASF sa probinsya sa Misamis Occidental. Gani daling naka-issue sa executive order si Misamis Occidental Governor Henry Waminal sa EO HSO-060 Series of 2023 ang pag-regulate sa pagsunod ug paghatag og giya sa pagdala sa mga buhi nga baboy, butakal, karning baboy ug sa tanang produkto sa baboy nga mosulod sa Misamis Occidental aron mapakgang ang pagkuyanap sa ASF sa probinsya. Sa pagpakiginabi sa Oroqueta City Veterinarian Dr. Juna Binisa A. Botalid, nga dili angayan mabalaka ang katawhan sa Oroqueta City tungod kay nagpabilin kining ASF free ang Dakbayan hangtod karong higayuna. Dili gid sila angay magpanik. Isa ni nga hinungdan kung magpanik manggod mo, ang baboy ibaligya na lang ninyo barato. So atong ako jud mong gi-assure as of now wala jud tay ASF sa Oroqueta. Matud pa ni Dr. Botalid, sugod pa ni atong 2020 pagsugod sa African Swine Fever, gihugtan na sa local government unit sa Oroqueta ang kampanya batok sa ASF. Istriktong gimonitor sa local government ang tanang border sa Dakbayan aron dili makasulod ang karning baboy, buhing baboy ug bisan unsang produkto nga gikan sa karning baboy aron malikayan ang ASF. Diri sa Oroqueta, kung live nga baboy ang imong dala, dili ka kasulod kung wala kay veterinary health certificate. And then sa among slaughterhouse pud sa Oroqueta, dili pud kasulod dira kung wala kay veterinary health certificate. So kung magdala kag karne nga giihaw na, nag-request pud mi og meat inspection certificate. So daghan na mi og napugngan dira sa checkpoint. So kung wala sila saktong papilis, mobalik gid sila kung asa ila ang origin. Giawhag sa buhatan sa City Veterinary ang tanang nagbuhi og baboy nga dili lawgan o pakanon ang ilang binuhing baboy ug pasaw o lamaw aron dili mataptan sa ASF. Lakip na ang mga karinderya ilang gihangyo nga dili ihatag ang tanang biya sa pagkaon ni adtong nagkolekta og pasaw aron dili magamit para mapakaon sa baboy. Feeds lamang ang ilang giabiso nga angayan ipakaon sa ilang binuhing baboy. Kay ang pasaw manggod kung ang karni infected sa ASF makaon sa baboy mo nang mopasa siya, pero kung feeds dili siya mopasa. Niadtong milabay nga April hangtod sa bulan sa June nagpahigayon ang City Veterinary sa deworming sa mga baboy ngadto sa tanang barangay sa Oroqueta.
ug sa susamang higayon ilang gi-one-on-one ug pagpakighinabi ang mga hog growers nga hugot nga imonitor ang ilang ipakaon lakip na ang musulod sa ilang tangkalan ilabi na kadtong mamalitay ug mas masiguro ang tag-iya lamang ang mudala sa baboy sa gawas aron ipakita sa buyer. Ila usab nga giawhag ang hog growers nga magbaton og foot bath aron ma-disinfect ang tanang mga muduol sa tangkalan sa baboy. Gihatag usab ni Dr. Butalid ang simptomas sa ASF aron masagang ug mahibaluan kung galing nagpakita na ang inyong binuhing baboy sa simptomas sa ASF. Ang simptomas gyud sa ASF dili siya specific nga for ASF. Common siya. Pura ra siya pareha sa ubang sakit. So naghilanat, dili mo kaon, maglagom-lagom, mamatay dayon. So same ra pud siya, especially na siya common gyud kaayo is hog cholera. So same siya. Apan giklaro ni Dr. Butalid nga ang confirmation sa ASF pinaagi kini sa blood testing. Tungod kay adunay mga insidente nga namatay ang baboy nga nagpakita og simptomas sa ASF apan negative ang resulta. Human matest ang dugo sa namatay nga baboy. Maong dili ang ngayan nga mabalaka gilayon kung adunay simptomas ilabi na kung wala na test ang dugo ug wala na pamatud-an pinaagi sa blood testing. Dili usab angayan kabalakan kung ang tawo makakaon sa karning baboy nga adunay ASF tungod kay dili kini makaapekto sa lawas sa tawo. Gilikayan lang kining ASF aron dili mahugno ang industriya sa karning baboy. Hugot nga panawagan sa City Vet nga magtinabangay ug magsinabtanay kay ang tanan nga gibuhat sa ilang buhatan alang sa kasiguruan sa tanan ug magpabiling ASF-free ang Oroqueta City, the capital city of Misamis Occidental. Samtang sa pikas nga bahin, nagpadala usab ang City Agriculture and Fisheries Office CONCAFO og personahe sa mga boundaries o borders aron makatabang sa pagmonitor sa bisan kinsa nga mosulod sa dakbayan nga adunay dalang karning baboy, buhing baboy o bisan unsang produkto nga gikan sa karning baboy aron mas mapahugtan pa ang kampanya batok sa ASF. Ilabi na nga kumpirmadong ana-ana sa Misamis Occidental ang maong sakit. Sumala pa ni Noel Piula ang City Agriculturist, andam ug abli ang buhatan sa CAFO alang niadtong gustong magkuha sa insurance o gustong ipa-insured ang mga binuhing hayop aron sa ingon adunay makuhang cash assistance gikan sa gobyerno kung galing adunay mahitabo sa imong binuhi. Libre kining gitanyag sa Philippine Crop Insurance Corporation kon PCIC pinaagi sa CAFO niadtong mga farmers o hog growers nga gustong ma-insure ang ilang gitikad nga yuta ug pananom lakip na ang mga binuhing hayop. Apan ang kahago ug ang kakugilang ang gikinahanglan aron ma-insured ang imong mga kahayupan ug mga tanong. Sugod atong Hulyo pa paghuman nato og meeting sa kabahin ng ASF ato gid nang giawhag atong mga farmers nato nga magpa rehistro gyud sa ilang mga baboy nga aron ma-insured, no. Yawat na lang nga simbako og abot gina din sa atong dakbayan o mataymingan nga ato ang mga mga baboy nato maigo anang sakita yawat balikon nako yawat na lang makatabang og abag-abag ang ato ang insurance system sa atong nasa Pilipinas. Simple ra kayo, anhilan sila sa opisina, mangayo og porma, pilapan nila, i-submit, then ato ang iproseso. Gani gidala na sa buhatan sa CAFO paduol sa katawhan ng libreng insurance nga gitanyag sa PCIC aron wala nay rason ang mga farmers o hog growers nga dili makapa-insured sa ilang uma o sa ilang kahayupan. Mga nanag-iyaw baruto o naghupot sa kagamitan sa pagpanagat nga wala na rehistro o wala nagsunod sa color coding sa Oroqueta. Dakpo na, matud pa ni Piula ang City Agriculturist. Ania ang kumpletong detalye. Sugod niadtong Setyembre 16, 2023, gisugda na ang pagrubing sa kadagatan sa Oroqueta City sa mga bantay dagat uban sa Maritime Police ug ang Coast Guard aron masiguro nga walay illegal nga panagat nga mahitabo sa dakbayan. Human kini nagpadala og sulat ang buhatan sa City Agriculture and Fisheries Office CONCAFO sa tanang barangay kapitan sa Coastal Barangay aron magpahibalo og mag-awhag sa tanang mga nanag-iya og baruto, di makina man o dili, lakip na ang adunay mga fishing gear
o kagamitan sa panagat sama sa pukot nga magparehistro sa ilang mga kahimanan ngadto sa buhatan sa KAFO. Seryoso ang KAFO nga ipaimplementar ang balaod nun nga napanday ni adtong 1999 pinasikad sa Local Ordinance Number 38-99, particularly sa Article 18 nga nagmando ngadto sa tanang na nag-iya sa fishing gear o kahimanan sa pagpanagat nga iparehistro og adunay 240 pesos ang mabayran matag tuig. Atong lokal nga kagamhanan nahangyo lang kay naaman na sa atong balaod nga magparehistro kita. Gani itong Sabado bisan pa holiday nagkuyog kita, no? Aron lang mapakita nato sa atong mga kauban nga seryoso ta. Correct. So dunay mga na-apprehend nato ato murag 5 ka buok man siguro to nga baruto. So it's a sign, no, nga wala may gatiaw-tiaw sa among istorya. Amo ginang tinud-on and balikon nako sa atong mga mananagat nga please lang kung wala marehistro inyong baruto ug inyong mga fishing paraphernalias, please adto mo sa buhatan sa kapo nato from Monday to Friday 8 a.m. to 5 p.m. aron magparehistro. Kung masakpan ang usa ka mananagat nga walay rehistro base sa City Ordinance Number 38-99 ug wala nagsunod sa color coding nga gilatid sa balaod sa Iligan Bay, Alliance of Misamis Occidental kon Ibamo, ang ilang gihuptan nga fishing gear aduna kini tugbang nga penalty first offense 1,000 pesos, second offense 2,000 pesos hangtod kini sa 5,000 pesos ug ma-confiscate pa ang ilang mga kahimanan sa panagat. Pag-blessing sa rescue vehicle sa Barangay Tuliok nagmalampuson. Kapitana Melchura Sarial, nagpasalamat kang Mayor Acosta ug ni Governor Waminal sa suporta. Ania ang kumplitong detalye. Gumikan sa dakong gikatabang sa katawan sa Urban Barangay ang rescue vehicle nga nadawat sa Barangay Tuliok. Dili mahuman ang pagpasalamat ni Tuliok Barangay Captain Melchura Sarial, ni Misamis Occidental Governor Henry Waminal ug ni Mayor Lemil Merike Acosta sa suporta ug sa pagpakabana sa panghinahanglanon sa katawhan. Akong dakong pagpasalamat sa aktong Governor Henry Waminal, Mayor Lemil Acosta, uban sa ato ang Vice Mayor Madam Gigi Almonte, uban sa iya ang mga konsihal. So dako kayo kog pasalamat labi na sa rescue vehicle nga kami gitabangan gyud dinhi sa among barangay nga kani nga rescue vehicle alang ni sa mga pasyente og sa tanan nga mga katawhan nga nagkinahanglan sa atong rescue vehicle. Kini akong pasalamatan labaw na gyud sa labaw nga makagagahom nga kami gihatagan og dagkong mga butang para alang sa among katawhan ug sa among lumulupyo sa among Barangay Tuliok. Giampingan sa Barangay Tuliok ang rescue vehicle nga ilang nadawat gani ilang gigam-an og kasilungan aron dili mainitan ang sakyanan ug ilang gigahinan og pundo alang sa pagpahigayon sa pag-blessing para sa paghalad sa Ginoo sa maong butang para sa proteksyon sa matag biyahe niini. Ang pag-blessing natigayon niadtong Setyembre 20, 2023 din gitambungan kini sa mga barangay councilors ug sa tanang barangay officialis uban ni Barangay Captain Melchura Sarial. PBSP ug ang Oroqueta City Health Office naghatag sa libreng chest X-ray sa Dakbayan. Ania ang kumplitong detalye. PBSP, Access TV, uban sa Oroqueta City Health Office, Department of Health, Department of Interior and Local Government, Global Fund, ug ang Maranao People Development Center kon Maradika Incorporated, nagdala og mobile chest X-ray sa tulo ka lugar sa Oroqueta City nga naglangkob sa Tabuk Norte, Upper Langkangan, particularly sa City Engineering Office ug sa Oroqueta City Plaza para sa libreng TB screening niadtong gitawag nga vulnerable sector nga naglangkob sa senior citizen, person with disability, adunay TB contacts ug ang mga tricycle drivers para sa OK Ka Lungs program. Ang libreng chest X-ray usa kini sa tipik sa pamaagi
aron masusi kung aduna bay TB ang usa ka tawo para sa madali ang pagtambal o pagsumpo sa naasoing sakit nga tuberculosis. Adunay 183 ka mga personahe nga naka-avail sa libreng chest x-ray sa duha lamang ka lugar. Apan posibleng mudagahan pa ang maka-avail niini human sa ikatulong area nga mao ang City Plaza. Wala pa'y resulta nga nakita tungod kay i-check pa kini sa mga eksperto. Apan posible kining ipahibalo sa City Health ang hingtungdan kung depektado ang baga sa nagpa-chest x-ray. Adunay doktor sa mga activity ug libreng tambal. Ang BPSP ang nag-sponsor sa libreng TB screening sa pagpakig-alayon sa DOH ug sa uban pang mga ahensya tungod kay ang BPSP padayon nga nagsuporta sa chest finding activity sa DOH para sa TB control program aron makita ang mga tawo nga adunay TB ug matambalan. City Tourism Council Chairwoman Nanette Acosta nakigtagbo sa tanang working committee sa nagalain-lain event para sa kapistahan ni Santo Rosario. Tupikini sa pagpangandam sa Dakbayan. Aniya ang kumpletong detalye. Usa ka semana kapin na lang magsugod na ang mga nakahanay nga usa ka bulan nga mga activity sa Oroqueta City para sa selebrasyon sa kapistahan ni Santo Rosario sa bulan sa Oktubre matag tuig. Ug karong higayunan nangandam na ang Dakbayan sa Oroqueta para sa malampusong selebrasyon sa naasoing kapistahan. Adunay mga nagkalain-laing activities nga gihanay sa City Tourism Council nga gipanguluhan ni Only Lady Nanette Bandala Acosta. Unang gitagbo ni Nanette ang komite sa Binibining Oroqueta diin usa ka highlight sa selebrasyon nga gipanguluhan ni Gilbert Roa aron mahanay pag-ayo ang mga schedule. September 15, 2023 sa buntag, gisunod ang panagtagbo sa tanang committee chairperson sa local government unit ug ang non-LGU nga sponsored activities para sa coordination meeting sa Inugog Festival 2023 para sa mahimong magmalampuson ang pasundayag ug kompetisyon. Ug sa pagkahapon sa susamang pizza September 15, sunod nga gitagbo ni Nanette, mao ang food and non-food exhibitor para sa pag-finalized sa area para sa Food Bazaar 2023 sa Inugog Agro Festival ug ang Indiskwento Caravan sa Department of Trade and Industry nga magsugod karong October 11 hangtod 15, 2023 didto sa City Plaza. Ang Food Bazaar ug ang Inugog Agro Trade Fair gimugna aron maila ang mga lokal nga mga produkto sa Oroqueta City ug makatabang sa pag-angat sa ekonomiya sa Dakbayan. September 18, adlawng Lunes, gihinabi usab ni Nanette ang mga kawani sa Philippine Coast Guard para mapatunhay ang kahapsay ug seguridad sa usa ka highlight nga mao ang second fluvial procession karong October 16, ang mismong adlaw sa kapistahan ni Santo Rosario nga magsugod alas 4 sa kaadlawon. Nagpasalamat si Only Lady Nanette Acosta sa tanan nga nahimong andam na ang Dakbayan sa usa ka bulan nga activities para sa kasaulugan sa kapistahan ni Santo Rosario. Naglaom si Nanette nga mamahimong magmalampuson, malinawon ug malipayon ang maong kalihukan. Mao kini ang schedule of activities. Mao kadto ang naglangkob sa community update. Sa ngalan, kinatibuk ang pwersa sa Oroqueta Community Channel. Ako si Joanne sa Rigumbar Tasuda Mingon Kanimit. Put God first in everything you do. God bless Oroqueta. God bless Misamis Occidental.